Aso ito nga aton pagatunan karon gihatagan ko siya title, Glory and Honor belongs to God. Ang himaya o ang kadungganan iyas Ginoo. Ang atong kitext makita sa unang Samuel 2 versikulo 30, last part na akong gikuha. Kay ang mga nagapadungog sa akon padunggan ko, kag ang mga tamay sa akon tamayon. Nagampod. Gaman ako litugtuban ng mga Diyos nga nakas kita saan sa mga langit. Salamat Ginoo sa panahon na imong ginhatag kanamo. Tabangi sa gapong Ginoo ang mga pulong ang pagkatunan karon. Atagi ko sing maang panlawas sing taknas kung tuon Ginoong Diyos nga ako matapos ini nga mensahe sa ngalan ni Jesus. Amen. Matod pa sa alagad sa Dios nga si Samuel, ang Dios nakigsulti kaniya sa panahon nga siya bata pa kayo. Matod sa Ginoo kay ang mga nagapadungog sa akon padunggan ko, ug ang mga gatamay kanako pagatamayon. Ang si Jacob mga utod, doon na siya 12 ka mga anak. Sa 12 niya ka mga anak makigsunan, ang tanan dunay bahin nga yuta didto sa kanan. Ang walay bahin amo si Levi. Matod pas Ginoo kay bahin Levi nga yuta. Apan matod sa malang kasulatan si Levi dunay usa ka sagradong ginbuhaton. Gipili siya sa Dios bisan pa sa pikas bahin. Nga ini si Levi mardiros nga pagkatao. Kauban ni Simeon nga iyang igsoon, daghan sila gipamatay sa diha nga gilugos si Dina. But ipasabot mga igsunan, ang tanan nga ginbuhaton sa sulod sa Israel, ang gihatagan og tahas mao si Levi igsoon. Siya mao'y makapakig-atubang ngadto sa Dios. Pinaagi sa ilang paghalad didto sanktuaryo. Og gawas ni Levi, wala na'y gihatagan og authority ang Dios igsoon nga makahimo sa iyang ginbuhaton. Hinomdumi usab nga dili tanan nga kaliwat ni Levi saserdote. Di man pwede tanan po sa mga pare. Pero ang tanan nga empleyado dito sa templo sa Ginoo kaliwat ni Levi. Gikan sa manog tabo og tubig. Gikan sa mga maintenance nga pagabuhaton, tanan nga trabaho kaliwat ni Levi. Og sila suportaran sa mga halad o ikapulo sang 11 ka mga tribo igsoon. Apan niabot ang panahon, isa sa makaliwat ni Levi among high priest si Eli. Si Eli igsoon, siya ang pinakataas nga saserdotes sa templo, santuaryo sa Dios. Apan ang pinakapait ni mao nga ang iyang mga anak nagabuhat sa dili maong gibuhaton alang sa mga katawhan sa Dios. Si Opni o si Pinis igsoon, mga anak ni Levi, nasayod sila sa iyang sagradong buluhaton. Nasayod sila ang ilang tatay nga si Levi mao'y taas na saserdote. Apang sila nagbuhat o usa ka buhat na dili angayan sa mga alagad sa Dios. Tungod niya na gitawag sa Dios si Samuel. Si Samuel igsoon pagtawag sa Ginoo, ang wala may marikol sa Biblia, siguro mga edad pa lang si Samuel sini o mga 7 ka tuig o 8 ka tuig. Sa diha nga ang Ginoo si Samuel na didto kauban ni Levi. Ang trabaho ni Samuel maong pagpang-arrange diha
pagpanglimpyo, tanan-tanan, mao na gibuhat Samuel. Apang ang Dios nakakita kay Samuel nga usa siya gagikinahanglan sa Ginoo. Ang record nagatugan kanato nga samtang si Samuel nagtulog, dunay tingog nga nagtawag kaniya. Matod pa sa tingog, Samuel, Samuel. Si Samuel dagan didto kay Libi, didto kay Eli. Ingon niya, Ginoo ko, ania ako. Ingon Libi ni Eli, wala ta kagitawag dong. Pagtulog dito, tulo ka bisis nga nabuhat kini ni Samuel. O niya nasabot ni Eli nga si Samuel ang nagtawag kaniya mao ang Dios. Gingnan niya si Eli, si Samuel dong kung magtawag pag-usab na nga ania ako Ginoo naminaw nimo. Gitiman-an ni Samuel. Aron niya sa diha nga nagbalik siya tulog. Taw-taod niya abot ang tingog nagingon, Samuel, Samuel. Si Samuel nitubag, matod pang Samuel, Ginoo, ania ako, naminaw ako nimo. Pagkanindot ni Samuel, iksoon, santang gitawag sa Dios, naminaw sa Ginoo. Amen. Pananglitan kita, iksoon, tawgon tas Ginoo. Maminaw ka di. Naminaw. Mo na pinakalisod abin mo. Naminaw sa Dios. O ang Dios nakigistorya kang Samuel. Ang Biblia nagatugan kanato sa atong nabasa kay naon sa may kitubag sa Ginoo. Istorya sa Ginoo. Atong basahon pagkutro. Matod pa sa Ginoo kang Samuel. Kay ang mga nagapadungog sa akon padunggan ko. Kag ang mga nagatamay sa akon pagatamayon ko. Si Samuel igsoon gitawag sa Dios. Kung ato mabalik ang kasaysayan. Si Samuel igsoon anak ni Ana kay Elkanah. Usa ka bata nga gipangayo ni Ana ngadto sa Ginoo tungod kay siya walay anak o dili siya malipayon tungod kay wala siya anak. O niya matod pa ni Ana sa Ginoo hatagi kog anak nga lalaki. Nasayod mo igsoon sa panahon sa mga Israelitas ang pinakamahal sa ila kag ang ilang handom sa kinabuhi nga makaanak og lalaki. Lalaki gayon. Tungod kay alang kanila buinas kuno kung doon na kay anak na lalaki. Ang Dios nitubag sa hangyo sa usa ka babae. Og nanganak siya nagihingan na niya Samuel. Sukad sa pagkabuntis ni Ana og sa pagkatawod ni Samuel, ang Dios nagatimaan na kaniya nga si Samuel buhaton niya nga propeta sa Dios. Igsoon sultihan tamo. Sa wala pa ikaw ang ako matao. Sa diha pa kita sa tiyan sa ato maginikanan. Ang Dios nakakita kanimo nga muabot ang panahon nga ikaw mahimong Adventista del Septimo Dia. Amen. Ogon niya igsoon. Ikaw mag-aalagad ngadto sa Dios. Wala patamataw igsoon ang Dios na kailangan ka nato. Ang Dios na sayod na sa ato. Mao ka na ang atong Dios makiigsunan. Tungod niya na si Samuel gipili o gitawag sa Dios. Tungod kay niadtong panahona si Eli nga alagad diha sa santuaryo sa langit. Ang iyang mga anak igsoon wala naminaw kaniya kung wala nagatanaw nagasunod
sa tinuod nga prinsipyo sa usa ka Adventista del Sétimo Día. Usahay masubo kita igsoon nga ang mga ginikanan, mga matinumanon sa iglesia. Apan ng mga kabataan, laroy-laroy sa kalibutan. Usahay masubo punta nga ang ginikanan mao'y laroy-laroy o ang mga kabataan mao'y matinumanon. Tungod niya na, sa unang Samuel 3, versikulo 14. Busa nagasumpa ko sa panimalay ni Eli, ang kalautan sa panimalay ni Eli, hindi matumbasan bisan sang halad o kung sang dulot sa gilay, sa gihap. Mga utod, mga kaigsunan, matod sa Ginoo ngadto kang Samuel sa iyang pagsugilon kay Samuel may tungod sa panimalay ni Eli. Ang panimalay ni Eli matod sa Ginoo, ang ilang paglalis o kunang ilang pagkamasinupakon, dili kini mabayran sa mga halad bisan unsang klase salad. Sa ato pa makigsunan bisan unsa kadako ang atong donation sa iglesia. Bisan unsa kadako ang atong magasto kung dahil fellowship sa iglesia. Apan kung ang atong kinabuhi dili uyon sa prinsipyo sa Dios, kini siya way katuslanan at tubangan sa Dios. Amen. Hinumdumin ninyo sa unang Samuel 15 versikulo 22 unsa may gisulti sa blang kasulatan. Kag si Samuel nagsiling, may dako bala nga kahamuot ang Ginoo sa mga halad nga sinunog, kag mga halad subong sang pagtuman sang tingog sang Ginoo. Yari karon ang pagtuman maayo pa sang mga halad, kag ang pagpamati sa sapay sang kordero. Sa man yung istorya ini so. Diining panahon. Gi-istorya ko na ganiha ka nato. May tungod sa mga Amalekites. Amalikno nigso. Ang Biblia nagatugan ka nato, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. God loves the world. Ang pulong the world, nagkahulugan ni isang tanan nga tao sa kalibutan. Ang Diyos naghigugma nining tanan. Pero sa bahin sa mga amalikno ni Soon, iba ang sitwasyon. For 430 years, kung basahin mo sa versikulo 15 sa Genesis, ang Dios naghatag sing taas nga panahon ngadto sa mga katawhan na amaliknon. 400 years sobra aron nga sila maghinulsol sa ilang mga kalapasan. Apan ang record nagtugan kanato sulod dinhi mga panahon na wala gyoy in taong nabuhat nga sila naginulsol. So, tungod ni Ana, pag-abot ni Samuel, o kung pag-abot ni Saul, naghihimo nga hari sa Dios. Ang instruction sa Ginoo pinaagi kay Samuel ngadto kang Saul, kinahanglan sulugon ang Amalek. O gonya sa pagsulong sa Amalek, wala ibilin bisan unsa. Bata, tigulang, babayi, lalaki, kinahanglan sila patyon tanan. Usahay makaingon kita daw sa ang Ginoo. Igsuon tungod kay ang mga Amalekites nag-abot sa punto nga point of no return. Ayaw paabuta ka nga punto igsuon. Ang record ingon sa Ginoo patyon tanan.
apil ang mananap na kigsuna. Wala ibilin kanila. Tuod man, abanti si Samuel, si Saul, gipamatay ang tanan na tao gawas sa hari. Si Agag. Ang mananap, gipamatay katong mga niwang, pero mga tambok gibilin. Pag-abot ni Samuel, ni Saul, nag-report kay Samuel nga, ingon siguro si Saul, Sir! Mission accomplished. Pero siling ni Samuel, matutong Samuel, Saul, unsa man ang gamama o nagababa? Kana, galon, kana, propeta, nagibili na siya. Aron ihalad sa Dios. Kaya kumusta ka na si Agag? Anong ibilin mo? Ang instruction, igsoon, ano ko no? Patyong tanan, way ibilin! Nganong gibilin, makinig mga mananap na mga tambok. Matod pa ni Samuel. Ingon ni Samuel, ako ni Saul, propeta, aron ihalad sa Diyos. Kung imong tanahon sa atong pagkatawanon, murag na may rason si Saul. Apan sa mata sa Diyos, igsoon, dili kini makatarunganon. Tungod kay gudon sa ang gisugo sa Diyos, mao ang kinahanglan tumanon sa tao. Walay ibilin. Ilang katarungan kay halad man pod sa Ginoo. Inumdum ko sa una igsoon. Sa diha nga napopular ang kapa. Daghan sa mga ang ginapromote, ginatambagan ang tanan nga mga kaigsunan nga ayaw kamog apil sa kapa. Okay kayo. Wa gyud ni apil. Wa gyud digsoon. Pero pagpasira ni Duterte igsoon sa kapa, dito hibawan nga daghang mga Adventista nga ni apil sa kapa. Rason, ihatagan mag-ikapulo. Nalipay lang ta nga walay taga-diri nga ni apil sa kapa. Wala na. Apil. Oh, mas maayo pa nang nag-angkon. Naadi ni apil. Oh. Dito sa mlang, ang uban ay 200,000, ay 300,000. Pangayuan gani unsa man nga para simbahan ingon dayon. Wa gyud mi kwarta ta pigaduha gyud. Pag sira sa kapa ning gawas ang kwarta ni hilak sila pero wa na. Wala na. Humana. Ang rason hatagan pod og kapulo. Nay makigsuonan nga botayag lasto ang rason hatagan to ikapulo. Tama dili. Dili oy. Mali gyud. Sa unang Samuel 4:11. Matod pa sa Ginoo kang David, kang Samuel nga dili gyud siya malipay sa gibuhat sa mga anak niya. Dihay natabo nga gera igso. Kay kabalo kamo kining Palestino. Sukad pa na sa una magkalaban gyud sa Israel hangtod karon. Kanang mga tao sa Gaza Palestinians man na. Hangtod karon. Panahon sa una ni Samson, tumakalaban Palestinian man to gihapon. Hangtod karon. Di gyud sila magkasidabot. Onya kay ni gera man ang Palestinians. Kini mga Palestino igsoon gusto man gyud nila nga ipaidalom ang katawhan sa Israel. Oy, ang makatawhan sa Israel nisukol pod. Pero lahi ilang kusog ngadto parar karon. Kaya mga Israelites karon igsoon sa Middle East silang pinaka-powerful military so.
pinaka-powerful. O ang pinaka-powerful po nga intelligence agency sa tibuok kalibutan. Amo ang Mossad sa Israel. Alkansi pa niya ang CIA sa Amerika, KGB dito sa Russia, ang lupigan sa Mossad. Alam na mo, kadang mga big time mga leader sa Hamas, mga leader sa nagabuhat o mga sana kan maghimo sila unta sa nuclear power. Kipang-assassinate sa Mossad, dira mismo sa tunga sa Iran. Kasunod sila. Yan itong panahon na dili, agira na. Ang pangapin lang o kung ang konsuelo lang sa Israel, kanang ilang taban sa katipan nga gisudlan sa namulo kasugo, mo na ilang gidaladala dito aron nga sila magdaog. Hunahuna nila siguro nga ang kaban sa Dios mag-aapin sa ila, umulaban kanila, bisan pa ang ilang gibuhat igsoon dili mao. Usahay kita mo to munahuna ta daladalag Biblia pagkatapos basta kay maorna pero dili na mao igsoon. Oy, gira sila, dala nilang kaban, hunahuna nila daog ng Diyod. Agoy, nailog ang kaban sa Diyos. Pag-ilog sa kaban sa Diyos, igsoon, gipatay ang duha ka anak ni Eli, si Opni o si Pines. Patay sila dito. Niabot ang balita dito sa sentro. Si Eli nga nagalingkod aron mo dawat sa mga balita sa nadiha ngayang nadunggan igsoon nga si Opni o si Pini nangamatay sila, nahulog si Jacob sa iyang lingkuranan o nabali ang iyang ulo, ang iyang libog tungod kay at siyang pagkatao. Kay matod pas Ginoo ang nagapadungog kanako padunggan ko o ang nagatama ay pagatamayon. Sa kasaysayan ni Jacob, igsoon tinuod si Jacob o sa katao nga dunay daghag mga failure sa iyang kinabuhi. Igsoon, di nato na ikalimod nga daghag failure si Jacob. Apan bisan pa sa iyang mga failure igsoon, ang iyang priority amo ang pag-alagad o paghatag himaya ngadto sa iyang Dios. Tinuod nga doon na tayo mga failure sa kinabuhi, mga igsoon. Apan bisan paniyana ang atong tumong toyo nga sa atong paginabuhi nining kalimutan, ang Dios mahimong malipay kanato igsoon. Amen. Ninumdum ko sa panahon nga si Jacob igsoon, nilayas siya. Paglayas niya, ang Syria o Israel sikbet na sikbet na. Dito si Jacob ni adto sa Syria tungod kay si Rebecca Syrianhon nanto. Iyang inahan. Dito ang pamilya sa Syria. Kung sa Damascus man to wala lang masayod ako kay ang Biblia wala man ito. Tungod ni ana sa iyang biyahe nag-abtan siya gabi. Samtang gabi na kinahanglan mo tol batulog na siya. Nagkuha siya bato aron nga himo niyang ulunan. Kapait no? Bato imong unlan sa kanong gahi no? Kita karon nahilig ta mag sauna sa bata pa kami. Kay wala pa may duldol nas siya. Yes. Kanang bulak sa tigbaw ba? Gawas ng wala pa may duldol sa una. Kanang tigbaw gani unsa man ang kuan? Murag tubo nga gagmay ani ho nga ginanami na nakaon sa kabaw. Ang bulak ana mo ay kuhaon nimo o niya isulod sa tila, humuk-humuk na siya basta bago. Pag dugay na niya na, mura na pog bato. Usahay, ang akong ginikanan, kanang mga nuog na daan na kayo, ipangsulod mo iunlan, pa sila sakit ang uloy. Tang hako bato yun. Wa na may, kita karon di tamulo na kung sa may gusto unlan, magic hill. Tila no? Humuk-humuk na gyud ato uno. Kita karon di na ta gusto mahigda sa kanang kawayan. Sa una na hinumdum ko nga
nag-adto big libusi kay bag-o pa lang to nako gipalit ang yuta. Naghimo big payag kay kinahanglan pagkagabi igsoon makatulog ka gyud doon. Dala mang minagsako nga gitahi aron nga magulan ana gyan. O niya ang gisalod na mo kanong kahoy nga murag tagtaa ka dagko, tagbatiis ka dagko. Unya tulog pastilan pagkabuta pa dakit kaya kung lawas eh. Pero karon sa may gusto sa tao, kusog kayo mahalin kutson niya sa warehouse. Kaya di man gusto ang tao di na magkuhan. Kinanglan, kanang humuk-humuk. Matod pa sa usa ka inistoryan, ang mga tao nag-level up naman go. Si Jacob, digsoon, nagigda siya sa bato, o pagigda niya sa bato, pag-abot sa gabi. Lami kayang tulog ni Jacob. O sa kalami siyang tulog. Di lang, kay palit na pa ko. Wala, hamol na. Lami ang tulog. Pagkagabi gayon, nagdamgo si Jacob. Kanang lami imong tulog, usay nakadamgo ka. Pero busog-busog ka kaayo pag tulog di mo, pag damgo di mo mga aswang, mga sakit mata. O niya, damgo ka nga, sakit imong tiyan, tinuod pag mata mo, sakit di mong tiyan, diretso pag siya. Si Jacob, bigsoon, nakadamgo siya. Ang damgo ni Jacob, bigsoon, nga dunay hagdang gikan sa yuta, padulong sa langit. Doon sa kataas nga hagdan igsoon. O gonya nakita ni Jacob nga manulunda sa Dios, tanaog saka sa mga hagdan. Sa bersikulo 14 ang Ginoo nagistorya kang Jacob. Matod pas Ginoo kining yuta nga imong higdaan. Ihatag ko kinitanan sa imo. Og pinaagi sa imong kaliwatan panalanginan ng tibuok kalibutan. Si Jacob mahimong panalangin sa tibuok kalibutan igsoon. Kay pinagi kang Jacob mahimo ng katawhan sa kalibutan makaila sa tinuod nga Dios. Dumdumo nato igsoon hinumduman nato. Maniadtong panahon na Israel ra ang nagadala sa kamaturan. Ang tanan nga mga tao sa kalibutan nagasimbag mga Diyos-Diyos. Ang bisag unsa ilang makita, ilang ginasimba. Doon na sila'y mga Diyos sa hangin, Diyos sa kahoy, o unsa pang klase sa Diyos, tingali ang uban ang ilang Diyos, kad Diyos. Diba? Tugod niya na, mato niya sa Ginoo, panalanginan ng tibuok kalibutan, pinagi ni mo Jacob. O matod sa Ginoo, sa atong panahon, panalanginan na makaigsoon, mga katawhan sa tibuok magsaysay sa tibuok kalibutan, pinagi sa makigsonan nga daa diri nagpuyo igsoon. Amen. Kinahanglan kita mahimong panalangin. Dili kita mahimong panghimaraot igsoon. Nga ang Dios dili malipay natin. Tungod diyan ha. Kung imong basahon sa Bugna 21 versikulo 12. Kag ang mga gawang sa mga gawang nasulat, ang mga ngalan sa napulog duha ka kabikahan sa mga anak sa Israel. Dito sa kingharian sa mga langit sa bagong Jerusalem. Makita nato igsoon ang unsa ang mga ngalan sa anak ni Israel sa matag foundation sa mao naging hari o sa amo nga puloy-anan sa makatawhan sa Dios. Makita dito ang kaliwatan ni Ruben, kaliwatan ni Huda, ni Levi kag uban pa. Pero kining tanan igsoon nga makaliwatan sa Israel hindi nagpasabot nga watay labot diha. Doon na kita'y labot igsoon. Kay pinaagi nila nakaila ikaw ako sa kamatuoran. Pinaagi nila igsoon nakita nato ang tinuod nga pagtulunan sa Dios. Pinaagi nila ikaw ako nahimo nga sumilimba ni Jehova. Sumilimba ni Yahweh. Sumilimba ni El Shaddai. Sumilimba sa Dios nga buhi nga nagtugo tuga sa langit ug sa yuta.
Bugna 2, versikulo 17. Ang nagadaog hatagan ko sang manang nga tinago, kag hatagan ko siya sing bato nga maputi, nga sa bato nasulat ang bag-ong ngalan nga walay nakahibalo kundi ang nagabaton sini. Sa kuno, ang makatawhan nga mga luwas igsoon. Matod sa Ginoo hatagan kita sa bato ug mana. Mana nga nagasimbolo sa unod ug dugo ni Kristo. Bato nga tinago, ihatag sa iya mga tao nga nasulatan sa ilang bag-ong mga ngalan. Pagkaanindot igsoon. Tingalis pagkakaroon si Brother Bacos ni iyang ngalan. Kasi pagbalik sa Ginoo, isulat dito, lahi na iyang ngalan. Bag-o na. Bining, ang ngalan ni mo, victorious ka na. Nang lanan, pananglitan ni Aning, ang pangalan dito ni Aning, Renante, magina. Siguro, pag balik na sa Ginoo, patagag ba to, sa imong ngalan ni, siguro? Renan. Nindot no. Renan. Nini tanan siya. Ang Dios o ikaw ra ang nasa. Paano nila yung kasi kalo? Kitara sa atong kakalimod. Nainong mo kang Maria. Si Maria igsoon. Matod sa kasulatan, usa siya ka babae makasasala. Sa mata, sa tao. Makasasala kayo. Si Maria igsoon. Gisudlan sa 7 kada utang espiritu. Si Maria giapelyiduhan nila og Magdalena. O niya, kay dito siya nagpuyo sa Magdala. Ato hinumduman usab ngano nga si Maria nakahimo og naglubong sa pagpakasala, ang hinungdan igsoon ang iyang uyuan na si Simon. Si Simon Pariseo. Meaning usa siya ka religious leader. Ang pait kaayo isip religious leader mao pay hinungdan nga si Maria nilubong sa pagpakasala. Ang pahit mo sa bigsoon nga ikaw usa ka opisyal sa iglesia o ikaw hinungdan nga ang uban dili mga luwas. Di ba din? Una'y pinakalisod. Apan si Maria Magdalena matod sa atong sa balang kasulatan gipagawasan ni Jesus o 7 ka espiritong dautan. O sa diha nga si Jesus nagkaon sa balay ni Simon niadto si Maria dito. Pag-adto ni Maria igsoon sa kaha ang mga mata sa mga tao. Gitanaw sa mga tao si Maria ang nag-adto dito. Tingali mo ba niyo nakahanap po babae sa mata? Pagkawaynadang babae, pagkahugaw babae. Sa mata sa mga tao di gyud siya ang ayan nga moadto kang Jesus. Apang ang kinamaayo lang niini kay si Jesus wala magpili sa tao kinsa ka man unsa ka man. Si Jesus wala magpili sa tao igsoon kun unsa nga atong kahimtang sa kinabuhi. Si Jesus wala magpili kun unsa kita kaniadtong panahona. Ang Dios nagahigugma og dunay kabalaka sa matag usa nato. Si Maria dito niadto. Sa una-una ni Maria, besan unsa inyong huna-hunaon, besan unsa inyong pananaw nako, di nako kana siya ihatagan og bili, kay ang importante alang nako mao si Jesus. Ikson ang pinaka-importante kay Maria si Jesus. Ang pinaka-importante sa atong kinabuhi bisan kung sa ikasulti sa mga tao, kinahanglan si Jesus ang atong first priority sa atong kinabuhi. Amen. Tungod niya. Niadto siya dito. O niya, ang mga tao nga sa ilang kaugalingon, matarong na sila wala gani makahimo sa nabuhat ni Maria Magdalena. Ang mga tao, igsoon, ginatanaw si Maria nga hugaw, apan di ay si Maria mas maayo pa og hinlo ang iyang kasing-kasing ngadto sa tubangan sa Dios. Matod pa ni Pastor Diaz,
Doon ay mga tao nga kung imong tanawon kung sila mula ka murag steps to Christ. So, kung mutindog murag patriarchs and prophets, kung musultig son murag the desire of ages, apang sa sulod sa kasing-kasing unsa ko no? The great controversy. Igsoon, ayag tanaw si musikita. Igsoon, ayag huk na imo isikita. Si Maria sa iyong panahon, sa kadaghan sa mga tao, mga tarong sa tanaw nila, apan sa mata sa Dios, mas matarong si Maria Magdalena. Gibubuan o gihalaplas ang maong Jesus. Ang mga tao, daghang komentaryo. Ang mga tao, negatibo sila tanan. Apan wala kini tan-awa ni Maria. Ang kang Maria iya mao nga kinahanglan iyang himuon ang usa ka bagay nga makahatag og kadungganan ngadto sa Dios. Mao ni matud pa sa Ginoo ngadto kay Samuel, ang nagapadungog padunggan ko, ug ang nagatamay tamayon ko. Inumdum mo kang Herodes. Si Herodes igsoon, usa ka hari nga Hebro, apan ang iyang gihingabot ang katawhan sa Dios. Usa ka panahon ni ana ni adto dito ang mga taga Sidon nga nasuko si Herodes kanila. Unya aron nga ilang mapasag-uli ang ilang relasyon kang Herodes, nagkontak sila sa pinakasuod kaayo kang Herodes. Og ang Biblia nagtugan, niadto sila dito. Og si Herodes nagigatubang kanila nga naglingkod siyang trono. Kag siyang paglingkod siyang trono, naghimo siya usa ka spit sigsoon nga alang sa tao sa kamataran. Sama sa speech bitaw di sa panahon sang impeachment nga gi-archive sa mga senador. Doon ay upat ka tao dito nga naghatag og maayong speech nga nung nagboto sila yes. Si Marcolita, si Escudero, si Amy Marcos, o si Camille Manting, Robin Padilla man siguro. Pero dito oras si Marcolita, si Herodes, naghatag sa iyang speech, o sa nadungog sa mga tao, grabe di ay si Herodes iksoon. Maayo mo pundar sa iyang mensahe, sa iyang speech, nalipay ang mga tao kag bersikulo 22 o 23 sa Buhat Kapitulo 12, kag ang katawhan nagsinggit sa dakong tingog. Matod sa mga tao, tingog kini sa Dios o dili tingog sa tao. Si Herodes, Hudiyo ba ya? Hebro to siya. Apan giangko niya ang pagpasidungog sa mga tao. Inay nga ang Dios padunggan ni Herodes. Ang record na katugan kanato. Diha dayon ning soon ang manulunda sa Dios nagagi o gihapak si Herodes o gikaon siya sa ulod, buhi pa siya hangtod na siya namatay. Ngano? Kay matod sa Ginoo, ang nagapadungog kanako padunggan ko. O ang nagatamay kanako tamayon ko. So, intak na sa kuntuhon, give glory and honor to God. Ang Diyos, magapanalang.